Maayong adlaw kaninyong tanan, mga kaigsuunan, mga amigo, mga amiga. Kanina usab si Pastor Rod o Brother John padayon sa atong mga pagtuon dinhi sa pulong sa Ginoo sa Bisaya nga pag Bible study. Karong mga orasa, hisgutan nato ang padayon sa pag-ampo. Ilabi na niining naata sa pandemya, naata sa panghitabo karon niya, padayon natong nakipag-away kita, nakipagbugno kita sa atong kaaway nga pandemic nga naapa kanunay sa tuang sa matag higayon o kalibutan. O hinaot pug ko nga nakahigayon ta sa pagbakuna. Kay dako kay na siya katabang sa atong panglawas nga mabuntog nato ang kining gitawag nato nga COVID-19. Labi na nga naay variant nga Delta o mga lokal nga mga viruses nga na-produce o na himo ni ining COVID-19. Dili kita mahadlok kay giampo nato sa Dios nga tabangan ta nga gamiton sa Dios ang kining bakuna para padayon kita nga maayo o maprotektahan diha sa atong kaaway nga dili makita. Kay kini atong kaaway di kinahanglan po nato na og panguntra ug usa ni ana nga ang atong hisgutan pinaagi sa pag-ampo karong may kaygayon na. So nag-ampo pa ba ta? Nisalig pa ba ta? Nagtuo pa ba ta? O naa kita sa kahadlok o kabalaka. So usahay daghang kayong mga naga-control nato nga dili nato mapadayon ang atong pag-ampo. Mag-ampo o ba ka matulog o mukaon o ba ka diretso, kaon sa kaya pasalamat. Nindot kaayo natong hisgutan nga ang pag-ampo mo gina ato ang katapusang hinagiban o proteksyon sa ato apod nga padayon nga kinabuhi sa matag adlaw. Bisag ako dunay mga time mo bati tagkakapoy sa pag-ampo apan isip mga nag-ilas tong Ginoong Hesukristo, mismo atong Ginoong Hesukristo nagtudlo kanato sa pag-ampo munang gingan nato amahan namo pagadaygon ng imong ngalan. So kanang gitawag nato the Lord's Prayer, kanang pag-ampo sa Ginoong Hesukristo. So mismo ang atong Ginoong Hesukristo naga-encourage nato nga mag-aampo kita. Usahay walay bili nato ang pag-ampo, pero sa diha mag-ampo kita, dili kita ang nibuhat, kundili ang Dios ang nihimo para nga ang katong imong mga gitinguha, ang imong mga gipangayo, ang imong mga gusto or ang imong mga kabalakan di kahadlukan mapaabot nimo sa Ginoo. Muna ato ang channel, ato ang pag-connect sa Dios pinaagi sa pag-ampo. Hinduman nato, bisan si Jonas dito sa ilalom sa tiyan sa isda, nga wa siya mo tuo sa dihang ningon Dios nga adtuang ni dibi, isang yaw ang pulong sa Ginoo. Bisan si Jonas tiyan sa isda, nakaampo siya, gidungog siya sa pag-ampo. So, importante kayo ang pag-ampo sa ato ang kinabuhi. Kay ato agi ka ng weapon. O basahon nato ang pulong sa Ginoo. Gato makita sa Episo Kapitulo 6, versikulo 18. So, basahon ako sa English. Do all this in prayer, asking for God's help. Pray on every occasion as the Spirit leads. For this reason, keep alert and never give up. Pray always for all God's people. And Cebuano, buhata kining tanan diha sa pag-ampo. Ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa balaang espiritu. Tungod niini pagbantay kamo ug lahutay gayud. Pag-ampo kanunay alang tibok balaang katawhan sa Dios. Dalaygon ang pulong sa Diyos. Purihin ang Panginoon. Dalaygon ang Diyos. Mga kaigsuunan, dili nato makita ang gisulti sa usa ka apostolis sa Ginoo. Si Apostol Pablo. Nga niingon siya
nga ang atong mga kaaway dili kanang nakita ato sa dugo o sa lawas kundi ang demonic, ang gahom sa kangit-ngit si Satanas ug iya ang mga disipulo maoy atong kaaway nga angay natong buntugon. Dili nato sila makita. Sama ning virus, dili nato makita. Pero ang pag-ampo maoy dako kaayo nga atong proteksyon. Nga atong magamit. Nga para kining atong kaaway mapildi nato. So dili kita mohunong sa pag-ampo. Dili kita mohunong sa pagduol sa Dios. Kung do na tay daghang mga gibati nga problema, dili nato adtuon di nato sundan ang atong emosyon nga masuko ta, ma-discourage, mag-wild ta, mag-blame ta sa uban, dali dayon ta nga, musa maniwa natay paglaom ani. Kana nga mga kasing-kasing unahuna, maunay gigamhan ka sa gahom ni Satanas para nga dili ka makaduol sa Dios sa pag-ampo. Kay duna na say war kanang gitawag og gubat, no? So gira, pakigbatok. So dunay gitawag og spiritual warfare. Kanang gingon nga pakigubat. Nya kanang pakigubat nato, dili na siya basta-basta. Kay dili man na siya ingon nga makipagsumbagay ka pinaagis imong kamot o kusog. Imo man ang spiritual battle man na. Mo ni dili masabtan sa mga tawo sa uban nga wala makakunik sa Dios. Kay ang ilang unahuna, ang tanang gubat puro lang sa physical. Puro lang sa lawas. Wa sila mahibaw nga doon na spiritual battle. Ang espirituhanon nga pakigubat nga angay nato nga makita, mapangamdaman. Ug kana nagapasabot sa espirituhanon nga pakigubat sa atong kalag, sa atong espiritu o pagduol usab sa Ginoo. Usa ni ana nga giingon sa Ginoo sa pinaagis tong apostolis nga kinahanglan magaampo kita, mangayo kitag pakitabang sa Dios. Muna nga niadtong mga pagsugod ni ani nga COVID, daghang kaitang mga nagiampo nga gamiton sa Dios ang mga scientists. Gamiton sa Dios ang mga doctors, ang atong mga nurses. Kabiran sila sa Ginoo ang atong mga frontliners. Og niabot na ang panahon nga naanay bakuna nga nahatag nga tubag sa ato ang mga Kristohanong mga scientists nga naga-imbento o doon na may dili. Pero mao na siya ang gigamit na tubag nga nahimong tubag sa atong mga pag-ampo. Sa liga nato ang Dios nga pinaagi niya na matabangan ang atong panglawas, pakibatok sa atong kaaway nga dili makita. Daghang kaayo ang mga negatibo o mga kahadlok nato, ato na siyang girespeto kung ang imong pagtuo sa mga kaligon, kung dili mudawat o dili o kay nagsalig ka sa gahom sa Ginoo, naa nato na ang atong pagtuo mo ay makapadefine niya na. Pero kung atong ingnon nga mao kana siya ang mga kadautan, medyo na nalahi pod ang ato ang tinguha. So, dili kita makaigsuunan mahadlok. Tinuod ka na, nabakunahan ka o wala o dili na baka mamatay. Mamatay man tantanan. Doon na pantay kamatayon. Pero kinahanglan nato nga mukuha ta proteksyon para po sa atong pamilya, mga mahal sa kinabuhi, kay girigalo po na sa Dios para nato. Mura na sa atong lawas. Naa kay lawas kani. Mato maning lawas, kaya atong mahikap. So may ato itambalan na, pakaunon ba ni mo o ganang kuhan. Ang tao, dili lang mabuhi sa pagkaon ni Kristo, kundi lang mabuhi po sa pulong sa Diyos. Muna nga, pakano na ito spiritual. Pero sabto na ito, nga naapod tayo physical. So din higingon sa tuang so Pablo, nga kinahanglan mangayo tayo help sa Ginoo. We are asking help to God. Nga dunay way, nga ang kaluwasan sa Ginoo, muabot sa atong kalag, sa ato ang kinabuhi. Muna ang tubag si Kristo namatay dito sa cross. Lansang siya para nga tagaan og tubag ang atong espirituhanon nga masakit nga ang ato ang pagkamakasasala
atong pagka-sinners. Gitubag sa Ginoo nga kita gipakamatyan ni Kristo ato mutuo kita. Nagaampo kita nini pandemic nga maabot ang tambal, maabot ang bakuna, maabot ang antidote nga ato magamit ug nagamit nato ganiya karon. Ang problema lang tungod kay sa mga political nato nga views o sa atong pananaw nga nasudlan sa politika o sa uban pa, mo na nga mutik side ang mga tao, moabot negatibo, moabot ng kahadlok. Iampo nato nga kuan kinaaman ta sa pandemya. Kung makalundom ta makaigsuonan sa mga 1890s o sa mga anak nga mga years, hinumdumi i-research nato, tanawan nyo ang Spanish flu. Kung pila kamilyon ang mga tao namatay. Di ana. Adto wa sila yung discovery bakuna. Nya grabe pag ito kayo nga sakit nga virus kay pila lang ka oras, 3 ka oras, 1 ka oras, patay na ka. 8 ka oras. Takdan diretso. Grabe kayo makita nato na tanawan niyo sa YouTube ang video anang itawag nato nga Spanish flu nga dahan namatay. Makaigsuunan dili minahalan mo padayon kita nga mupakita sa ato ang pagsalig sa Dios, pag-ampo o pagsalig pod sa mga butang nga gihatag nato sa Dios. Nangayo kita kaluwasan, nangayo kita og gahom sa Ginoo. For example nga dunay usa ka tawo lagi, iniingon siya nga nalunod ang barko, pagkalunod sa barko, tungas dagat, so nag-ampo sa Ginoo. Ningi sa Ginoo, tabangay ko Ginoo, luwasay ko Ginoo, luwasak ko Ginoo. So taasa dito sa galangoy-langoy na dito sa kay nitiglom na ilunod na ang barko. Ilangoy yan na niabot ang kuan, ang rescuer nga naga speedboat. Ngayon nga, dali na, sakay na diri. Kaya na, ay dili, kay hulaton ako, ang Ginoo gid mo luwas na ako. Ang Ginoo gid mo direkta nga maluwas na ako. Okay? Kaya na, ay abot ang helicopter, nga rescuer, naghulog og ng rope o pisi, para nga, saka na diri, kay maluwas ka. Ngayon kaya sa dili ko, kay ang Ginoo gid mo luwas na ako. Ignore niya. Tapusan, abot ang kahoy, batang, o pwede niya masakyan ni ano dito, aron ta siya makasakay. Pero ningon sa dili Lord, dili kay wa siya masakay, wano na niya dili ako kay di pagito mo ang Ginoo gid luwas na ako. Nalumos siya namatay. Paabot niya sa langit. Lord, wala mo kunin mo luwas sa Lord. Ngano sa mga kuwana. Ingon ang Ginoo, kalumdum ka, padala ko nimo speedboat na didto na atong mga guard, wa ka masakay. Kaduha pa helicopter gihulugan pa ka pisi. Wa mo ka mo langoy, wa ka mo hawid. O di ba? Katulo, napag ito'y batang nga, ipalabay na ako nimo, klapit ka dito. Huwag ka muhaway, di namatay na noong ka, physical. So, na-stop ang imong existence. O kita naaman tayo kaluwasan, di matamahadlok, sa matayon, labi nagit. Dawat mo si Kristo nga imong Diyos, manluluwas na kinabuhi, ang iyang grasya na animo, na ang assurance. Pero dili po ta magpasagad. Kinahanglan nga, kita po, protect sa atong self, o kana nga way kung bakuna, ang gigamit sa Dios para padayon ta nga maayo o maka-overcome para makuyog pa nato itong pamilya, makaalagad pa ta sa Ginoo, o makasimba pa ta sa Dios. Huwag tango na to ang itong kahadlok. Isalig nato, iampo nato. Kaya kitang tanan, kinahanglan nga participate para nga mabuntog nato ang atong kaaway. Yung diri sa pulong sa Ginoo, pag-ampo kamo o paglig-on kamo nga mula hutay gayud kamo sa inyong pag-ampo. Mangayo kita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga ato Ginoo ato ang gamiton. Og tungod niini pagbantay kamo ug ayaw gayud surrender. Lahutay padayon gayud sa atong pag-ampo. Ug kinahanglan mag-ampo po kita sa tanang mga katawhan sa Dios, sa tanang mga nag-alagad sa Ginoo, sa atong mga pastor, sa atong mga igsoon, sa pamilya. Ayaw pag-ihunong ang pag-ampo. Ayaw kahadluki nga moduol kita sa Ginoo. Ug tagaan natong pagtagad ang pag-ampo. Kung dili magkakatulog, pag-ampo, pagbasag Biblia, pangitag simbahan nga madungog nimo ang mga pulong sa Ginoo, padayon nimo tayigon ng Dios ug ayaw hunungi ang pakibugno sa kinabuhi kay
padayon ka nga gimahalas ni Kristo. Pagkamatyan ka niya ito sa cross. Salamat ug amping kanunay ayaw nakahadlok sa unsa man pag-ampo kanunay. Amen.